We start our song service. Shall we bow our heads for prayer? Let's pray. Our Father in heaven, Lord, we would like to thank you for this wonderful day. Thank you, Lord, for bringing us safely here to worship you tonight. May we be with us as we go on with the rest of our program, Lord. This we pray in your loving name. Amen. For our first song, shall we sing 'Tis the Blessed Hour of Prayer, song number 327. Sa Salmo 132, siti paingon sa Noybi, nagaingon, mangadto kita sa iyang mga tabernakulo, managsimba kita dito sa tumbanan sa iyang mga tiil. Tumindog ka, O Jehova, ngadto sa imong dapit nga pahulayanan, ikaw ugang arka sa imong kaligon. Pasulubi ang imong mga saserdoti sa pagkamatarong o pahugyawa sa kalipay ang imong mga balaan. Maayong gabi ka natong tanan mga kaigsoonan o happy Sabbath. Akong kina-welcome ang atong mga bisita.
Maingon man sab ang atong mga regular nga membro nini nga iglesia. Ako sang gitimbaya ang atong mga online viewers sama sa Facebook ug sa YouTube. Happy Sabbath kanatong tanan. Ning kagabihon ang atong program gi-sponsoran kini sa Adventist Community Service ug mao kini ang sequence sa atong program. Ang singspiration gidumalaan sa atong song leader. Maingon man sab ang opening song siya gihapon na magadala niini. Ug ang atong opening prayer pagadalhon kini ni Elder Ismael Tulog. Musunod gilayon ang musical offering nga iga offer kini ngadto sa Dios sa The Tree. Musunod ayon ang mensahe ni Elder Saturnino Bautista. Musunod ayon ang closing song sa atong song leader ug ang closing prayer sa atong speaker. Ang atong song leader, mga kaigsoonan, walay lain kundili si Sister Mabel Orog ug atong pianist si Sister Sandy Reyes. Magapadayon ang programa sumala sa naanunsyo. For our opening song, let us sing When Upon Life's Billows, song number 299. Giangyo mangluhod ang mga igsunan. Amahan nga langit nun, Dios nga tag-ikaw sa among hinulaman nga kinabuhi,
Ning dapit sa gabihon, ning adlay papahulay, among gibati ang dakong akalipay tungod sa imong mga blessings nga gibuo sa mata sa kanamo. Salamat sa mayong panahon. Salamat sa mayong panglawas, mga kaayuhan, mga talagsaon ng mga panalangin nga imubo ka namo nga nakahimo kami karon sa pagtigom nining simbahan alang sa pagsimba kanimo sa Espiritu Kamaturan. Nagapasalamat kami usab nga ikaw naglugway sa among kinabuhi, nga sa tanan namong mga buluhaton ikaw nagbantay ka namo, ikaw nagproteksyon sa among kinabuhi, ikaw nagpanalipod o nagtipig sa among kinabuhi, nga wala kami matakbuyan o balatian o wala kami pawak sa mga disgrasya. Busa karo kabihon amo ikaw ang ipasalamatan o nagampo kami pinasahi sa speaker si Brother Sunny. Buboy siya blang espiritu nga kining mensahe nga iyang ipahat karon kanamo, makahatag kanamo og kadasig kainit sa among pag-alagad kanimo samtang kami nagaatubang nining katuigan sa among kinabuhi. Tabangi kami o Dios, giyahay kami pinagi sa blang espiritu nga makahimo kami sa pagbuhat sa mga buluhaton, nga makahimo sa pagpahimuot kanimo. Pasaylo kami sa mga sala sa ngalan sa Sumang Luwas. Amen. With my whole heart I humbly seek you. Now use my life, O Lord, I pray. I yield my stubborn will completely. May your commandments light my yours to draw. I leave.
Daghang kayong salamat the three sa inyong nindot nga awit. Maayong gabi mga kaigsunan. Murag dili kayo daghan ang presente karong gabiyo na no tungod tingali sa ulan, pero nagadahom kita mga kaigsunan nga unta diha sa online daghan gihapon ang nagatan-aw ug nagapaminaw sa atong mga pagsimba. Happy Sabbath. Nagapasalamat ko mga kaigsunan sa panahon nga gihatag kanako sa atong igsuon si Brother Okang. Ilaman kining departamento, iya nga departamento ang nag-sponsor nini o nga iya kong gingnan ni atong Miyerkules siguro to sa gabi wala sad ko kabalibad no, o angay nga pasalamatan kaigsunan tungod kay kanabitang sakyanan kung maanad na siya nga magdagan hinay-hinay imagpanagan ni mukusog di na siya mukusog dagan labi nagyod tong sakyanan nga wala nagyudagan dagan no, kung imo na siyang padaganon tingali di nagyod na mandar muna yun dan ang kaigsunan nga ako yung ipasalamatan nga bisan kon tuod sigitag tindog din he. Pero alang man to sa mga announcement, mga pahibalo, kung sa padina, talaga sa langyod tamong tindog nga maghatag o mensahe. Muna nga ng tingali, mahadlok ko nga tingali maparihas kung sakyan ano niya nga inig na ayon niya'y muhangyo na ko nga mudagan, dili na niya ko mukadagan, dili na niya ko makahibalon sa on pagminsahe. No? Ang akong pangutana karong mga kaigsunan, do we have the power to stand against all the trials in our lives? Do we have the power to run bisan o dugay na nga wa kita gadaghan? Naaba kita ni ana nga power? Nangutana ko ini nga pangutana tungod kay ang atong tema karong kagabion mao ang power of a loving church. O kahisgot kita specifically sa pulong o sa tema nga gugma. Sa 1 Corinthians 13, ingon ni, though I speak with tongues of men and of angels and have not charity, I am become a sounding brass or a tinkling cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains and have not charity, I am nothing. Magapota. Amahan nga balaan ini mga taknas sa kagabiyon o nasa tanan Ginoo. Amo ikaw gipasalamatan o gidaing. Tungod ni ining higayon, imo gihatag ka na sa pagpaminaw, sa pagpulong, pagsimba ka ni mo Ginoo. Hinaot wa Diyos nga ikaw maghahatag ka na mo kaalam sa pagsabot nga amo gid masabtan ang mga mensahe ni ining kagabiyon. Among kinabuhian, among gamiton Ginoo nga taming alang sa among panaw pagpadayon ining kalibutan. Salamat Ginoo sa imong pagtubag sa mga pag-ampo ining tanan ug isalig sa ngalan sa anak mo si Jesus. Amen. Kun ako magsulti sa mga dila sa mga tao o sa mga molonda, apan walay gugma. Walay gugma, sumana padre. Mahimo ako nga tumbaga nga nagatunog kun piang-piang nga nagatagingting. Buti pasabot igsuon kung kita
walay gugma, bisan kun maakaangkon kita og kaalam, kahibalo, mura kita bras kuno nga nagatunog, nga wala sa tunada. Ingon pa nila, murag plaka, murag daot nga plaka. O kung ako may hiyas sa pagpanagna o makahibalo sa tanang mga tinago o sa tanang kaalam, buti pasabot, igsuon doon na yun tayo gahom, no? Makabalutas sa ugma na atay kaalam unsay magapakahita mo. O doon na kita'y pagtuo nga makahimo sa pagbalhin sa bukid ngadto sa bisan asa nato gusto himuon. Mas dako pa liso sa mustasa makigsunod nga pagtuo. Pero igsuon kung wala kita'y gugma. Ang ingon sa balaan nga kasulatan, wala kita'y kapuslanan. Wala ta. Og kun ako magabahin-bahin sa tanan ko mga bahandi sa pagpakaon sa mga kabus, og kun ako magatugyan sa akong lawas aron pagasunugon, apan walay gugma, wala gihapon ko'y kapuslanan. Igsoon, bisan og ako, usa ka dato, mas dato pa sa mga dato din sa Valencia, makahimo kong pagpakaon sa mga tagkigsoonan ng mga kabus, 24/7, 365 a year. O pwede na ako i-sakripisyo ang akong kaugalingon, pagpasunog, aron makita mga kigsunan ang ako ang kagustuhan ng musakripisyo. Pero kung kana nga akong ginahimo, walay gugma. Walay kapuslanan mga kaigsunan. Ang gugma mapailubon o mapuangaron. Ang gugma dili masina, ang gugma dili andakan sa iyang kagalingon, ang gugma dili maburot. Ang gugma dili magawi o kalawayan, dili magapangita sa iyang kagalingon, dili masukanon, dili magtagad sa dautan. Mauna siya ang gugma. Makahimo tayong kagsunan o mga butang, sakripisyo, makaangkon ta o mga kaalam kagahom, pero wala kita ni ini nga gugma. Ang ingon sa balaan ng kasulatan, wala kita'y kapuslanan. Pagka dili matarong, kung dili magakalipay uban sa kamaturan, mauna ang gugma. Nagapasan sa tanang mga butang, nagatuo sa tanang butang, nagalaom sa tanang mga butang, nagaantos sa tanang mga butang. Mauna siya ang gugma, mga kaigsunan. Ang gugma, dili gayon mapakyas. Turo na ako sa versikulo 8, ang gugma, dili gayon mapakyas, mga kaigsunan. Kung unsa ang imong tumong, unsa ang imong gusto kung dunay gugma dili gyud na mapakyas. Apan kung adunay mga panagtagna, kini sila mahanaw. Kung adunay mga sinultihan, kini sila magatapos. Kung adunay kaalam, kini mahanaw. Igsoon kung dili nimo nitaposon og basa kining bersikulo 8 sa 1 Corinthians 13, murag ma-question ka. Ngano man nga mahanaw? Ngano man nga matapos tungod igsuon kay kini sa bersikulo 9 bahin lamang ang atong hibaluan ug bahin ang atong matagna dili na siya kumpleto mga kaigsunan apan kining tanan kumplituhon kini sa gugma sa bersikulo 10 apan kung muabot na kadtong hingpit kadto nga sa bahin mahanaw unsa man kadtong hingpit mga kaigsunan mautos siya ang gugma. Walay lain igsoon kung dili ang Ginoong Hesus nga nagpakamatay sa krus tungod sa iyang gugma nato. Sa bata pa ako, sumala sa 11, nagsulti ako nga daw bata, mibati ako nga daw bata, o magkahuna-huna ako nga daw bata, karon nga ako
dako na. Karon nga dako na ako nga tao, gibiyaan ako ang mga butang binata. Kay karon nagatan-aw kita sa kangit-ngit sa usa ka salamin apan onya sa nawong ug nawong. Karon bahin lamang ang naila, bahin lamang ang naila na. Apan onya makaila ako sa tanan bisan sama nga ako usab na ilhan pag-ayo. Ang bahin lamang makaigsunan malimta na siya. Ang bahin lamang mawala. Ang bahin lamang mahanaw. Apan onya makaigsunan kung abot na ang panahon. Kana nga mo bahin matibok na siya tungod kay ang Hesus, si Jesus Christ nga atong Ginoo. Ato onya siyang mailhan, ma-meet nawong sa nawong. Apan karon magapabilin ang pagtuo, ang paglaom, ang gugma, kining tutulo, o ang labing dako niini, maugyod magsunan ang gugma. Kini sa 1 Corinthians 13, si Paul magsunan naghiskot bahin sa gugma. Ang iyahang description sa gugma o ang iyahang importansya. Muna siya ang giskutan ni Paul sa 1 Corinthians 13. He explains what love is and what love can do. Preaching without love is just a noise. Ang pagminsahe sa pulong, ang pagsulti dinhi sa tubangan mga kaigsunan, bisan pa og pirti ni mong maayuha magsulti, kung ang imong pagsulti dinhi walay gugma, sumala pa dinhi, it's just a noise. Eloquence is empty without love. Ang atong kamaayo sa pagsulti, wala mga kaigsunan. Empty without love. Sumala pa gyud, education is ineffective without love. Bisan pa kung ikaw nakahuman sa college, master's degree, naa kay doctorate, kung ang imuhang pagkatao, wala diha ang gugma. Ang imong pagtudlo, wala diha ang gugma. Ingon diri, ineffective. Sacrifice, otherwise, is just show without love. Ang sakripisyo, ingon sa atong nabasa kaniha, bisan pa og imong ihatag ang imong lawas pagasunugon apan kung walay gugma usa lang ni kapakita pakitang tao lamang mga kaigsunan. Giving is poor investment without love. Kanang paghatag mga kaigsunan, pagtabang sa mga kabus kung walay gugma, poor investment kuno na siya. Kaya unsa may malipay, o kinsa may malipay mga kaigsunan, nga ikaw mutabang nga walay gugma, unsa ka isuraan ano? Naghatag ka pero nagmugot. Ingon diri investment, that investment is a poor investment. Sacrifice is a waste of time and treasure without love. Love empowers us to love others. Mao na ang gugma mga kaigsunan. Muhatag ka na ito, gahom. Aron paghigugma sa uban. Sa atong paghigugma, makahatag ta, makatabang, mauna siya ang maayo na klase sa gugma. Not all Christians are lovable. Sumala pa din eh. Ngano ka mga kaigsunan? Nga not all Christians are lovable. Dili at sayon higugmaon. There are no perfect churches. Sa tanan mga iglesia, doon nagyoy mga apan. Ingun ana agyod mga kaigsunan ang kamatuuran, no? Some Christians are difficult to love. Tungod ni ana mga kaigsunan, we as believers, as members of the Seventh-day Adventist Church, we must rise above our feelings and love the congregation. Gugma,
kaigsunan ang dapat na adres atong kasing-kasing. Gugma ang dapat makaigsunan maghari kanato. Kung kita maghimog butang, maghimog pagtabang, maghimog unsa man diha ang atong pagkaimuon, dapat makaigsunan na agyod diha ang gugma. Because love empowers us. Through the love of Christ, Paul acted and reacted in love. 2 Corinthians 5:14 to 21 igon dinhi. Kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo kay nagahukom kami sa ingon niini nga ang unsa nga ang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nga matay. Og siya namatay alang sa tanan aron sila nga mga buhi dili magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kung dili alang ni atong namatay ug nabanhaw alang kanila. And that is sacrifice. And that is love. Busa kutob karon kita walay bisan kinsa nga giila ingon nga unod. Ug bisan si Kristo giila, gilata kani ato ingon nga unod, sa unod. Apan karon dili na kita mo ila kaniya sa maong pamaagi. Busa kun bisan kinsa ang anaa kang Kristo, bag-o siya nga binuhat ang mga butang nga daan na nagpangagina, ani akaroon sila na nagbag-o. Inaot pa mga kaigsunan nga. Kitang tanan, tungod sa kamatayon ni Kristo sa cross, na bag-o kita, igsoon, gikan ni ato mga kinabuhi nato na sa panahon nga wala pa si Kristo sa atong kaugalingon, dili ka na mayo. Apan ang tanan, sumana pa diri, nga mga butang gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli kanato ngadto sa iyang kaugalingon pinaagi kang Kristo og naghatag kanato sa ministeryo sa pagpasiguli nga mao nga ang Dios diha kang Kristo nga nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon nga wala niya pag-isipa ang ilang mga paglapas og gitugyan kanamo ang pulong sa pasiguli. Sa 20, ngon sila busa, mga tinugyanan kami tungod kang Kristo. Maingon nga ang Diyos, nagatambag pinaagi kanamo, naga pa nga layo po kami kaninyo. Tungod kang Kristo, magpasiguli kamo sa Diyos. O sa 21, siya nga wala makaila sa sala, gipakasalaan siya tungod ka na to, aron kita diha kaniya mamahimong pagka matarungon sa Dios. Si Jesus Christ, mga kaigsunan, tungod sa iyang gugma, nagpakamatay sa krus. Ang usa ka tawo nga walay sala, nagpakamatay sa krus, tungod ug alang ka na to, mga kaigsunan, nga iyang pinalangga ug iyang hinigog mga anak. Every one of us is equipped to follow Paul's example. God empowers His servant to love the unlovely. Bisan mga kaigsunan kung ang dili tanan ng Kristohanon, maayo o angay ang hagugmao, no? Ingon nato kaganiha, dunay mga Kristohanon nga dili lovable. Pero tungod sa gugma sa atong Ginoo, mahimo nato ang paghigugma bisan pa kadtong dili angay higugmaon bisan pa kadtong atong mga kaaway. Love your enemies, ingon siya. Love enables Christians to love one another. Loving Christians put away all differences. Ang mahigugmaon nga Kristohanon, mga kaigsunan, nga sama nato nga nakaroon din sa iglesia. Huwag katuusap mga kaigsunan ang katanaw karon sa iyang Facebook o YouTube, mga mahigog maanon ng mga Kristohanon, andam pagsalikway sa mga differences. We can forgive differences in the church. Philippians 1:9, ingon din, "And this I pray that your love may abound yet more
and more in knowledge in all judgment. Mao na mga kaigsoonan ang pag-ampo sa Ginoo. Nga unta ang atong gugma, mudako nga kita makahimo sa pagpasaylo, nga kita makahimo sa paghigugma bisan pa katong atong mga kaaway. O kini ang giampo ko, ingon pa niya, nga ang inyong gugma magatubo og labi pa gayud sa kaalam og sa tanan nga mga pagsabot. We can overcome differences in our homes. Diha sa atong panimalay makahimo po ta og pag-overcome sa mga differences. Usahay do na kitay dili pagsinabtanay sa atong pares, sa atong mga sawa og bana. Ingon sa Ephesians 5 verse 23, paingon sa 33, for the husband is the head of the family of the wife, even as Christ is the head of the church and He is the Savior of the body. Therefore, as a church is subject unto Christ, so let the wives be to their husband and everything. Ingon ana ang tamang kagsunan angay natong hibaluan nga ang husband maugid ang ulo sa pamilya ug ang wife mo submit sa iyahang asawa. Aron sa ingon makita gyud man kagsunan ang tinuod nga gugma diha sa panimalay ug makahimo ta sa pag overcome sa mga differences. Sa una, papakita kaayo makaila man kagsunan sa ato ang asawa ug mga bana, dunay mga differences, dunay mga butang nga dili nato usahay madawat. Pero tungod sa gugma mga kaigsunan, kining tanan ato ang madawat. There are many reasons for clashes. There are many reasons to be in conflict among Christians. Sahay dili gyud malikayan, no? Sa unang panahon, diri sa Central Church, doon nagyoy mga panagbingkilay sa usag membro, no, sa iglesia. Pero doon na po yung mga bunga nga maayo, no? Pero yun diri, doon ay mga rason nga makahimo og conflict between nato mga kaigsunan. Pero kung ang gugma magapasulabi yun sa atong kasing-kasing, ang gugma maugoy magdako, maugoy maghari sa atong kinabuhi, kana tanan nga mga konflikto, mga rason sa konflikto nga mahimong hinungdan mga kaigsunan sa panag-away, mawala kana. It is easier to be part of the faction than to get into action. Tinuod man sa mga kaigsunan, no? Mas sayon ang muban-uban lang sa faction. Parehas sa nahitabo sa EDSA, no? Pero kanang tanan mga kaigsunan, kung dunay gugma, madala na siya into unity ug mawala gyud ang panagbingkilay. A loving church has a powerful impact on the country, on the community. Acts 5 verses 1 to 5, Acts 2 verses 1 to 5 in Andre. And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. And there were dwelling at Jerusalem Jews, devout men out of every nation under heaven. A loving church has a powerful impact on the community. Ang church, mga kaigsunan, mahigugmaon. Doon ay pamaagi ang Ginoo. Aron kini nga mga church
mao hinungdan nga mamahimong motubo ang gugma sa tanan mga tawhan sa iyang palibot. Love energizes Christians to become soul winners. Kung wala kita'y gugma, kaigsunan, gugma sa atong isigkaingon, dili gyud ta makahimo sa paggawas o pagsulti sa kamatuoran diha sa mga kaigsunan nga wala pa nakahibalo. Love energizes us to become soul winner. Evangelism is the most important ingredient in our churches today. What shall we do to fulfill the Great Commission? Sa Matthew 28, verses 18 to 20, and Jesus came and speak unto them, saying, all power is given to me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Ang tanan gahom naa diha sa atong Ginoo. Og siya mga kaigsunan nagsugo, muadto kita sa tanang kanasuran og magbautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Holy Spirit. Og kung wala kita'y gugma sa atong kasing-kasing, makahimo ba ta niini mga kaigsunan? Mao na nga ang gugma, mao kay una sa tanan, mawala man ang uban. Basta na agi gugma, ang tanan mga kaigsunan, mahitabo gyud sumala sa plano sa Ginoo. Compare our passion to soul, for souls, to that of the Christ on the cross. His love for a dying thief brought this sinner into heaven. Sa Lucas 23, verse 39-43, kini naghisgot mga kaigsunan kabahin sa atuang sa niadtong katong mga kawatan nga nalansang uban ni Kristo sa krus. Sumala pa diri sa 39, and one of the malefactors which were hung railed on him, saying, if thou be Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him, saying, dost not thou fear God, saying thou art in the same condemnation? And we indeed justified, for we received the due reward of our deeds, but this man hath done nothing amiss. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. And Jesus said unto him, verily, I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise. And that is love. Gugma ni Jesus Christ sa usa ka makasasala. Usa ka makasasala ng kaigsunan na nagaangkon sa iyang sala. Diha dayon ang panahon ng kaigsunan. Ang gugma sa Dios mao'y naghatag kaniya og higayon nga mauban dito sa paradise. Paul's call for to evangelism is a love calls to us all. First, 2 Timothy 4, verse 5. But watch thou in all things, endure afflictions, do not work of an evangelist. Do the work of an evangelist. Make full proof of thy ministry. Mga kagisunan, atong ipakita ang ato ang dako kay nga gugma diri sa atong kasing-kasing. Aron mamahimo kita mga kaigsunan nga mga evangelist nga maugyoy gitagaan sa kahigayunan, gitagaan sa panahon, gitagaan sa atong Ginoo, gigayon nga maoy sabwag sa maayong balita. Mao na siya mga kaigsunan ang dakong gugma nga maoy magdala unta kanato ni ana nga mga buhat ug mga trabaho. In conclusion, may pangutan ay, what is the love temperature of our church today? Unsa kuno ang love temperature? Unsa kadako ang atong gugma karon sa iglesia? Susama mga kaigsoon ng pangutan na,
unsa kadako ang atong gugma karon. Individual nga gugma alang sa atong isigkaingon. Let's discover the power of a loving church. Let's discover, brothers and sisters, the power of love within us to make the difference, to follow sa sugo kanato mga kaigsunan nga mao ang pagbautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Diyos Espiritu Santo. Let's demonstrate what love can do. And let love begins today in you and me. Mayong gabi, mga kaigsunan. Song number 343. Ginoong Diyos, salamat kayo sa mensahe sa pula mong kaigsunan. Salamat sa pagpahinomdom ka namong ang gugma o agyoy pinakanako utang angay ng konsila sa aming kinabuhi. Ang gugma magyong angay, magtubo, magtako dali sa aming pagkatao. Salamat o Diyos sa mensahe. Hinaot pa, hindi mo kami tabahan, Ginoong. Nga ang gugma maugay ang mapabilin sa mga kasing-kasing ng mga muna. Nga ang gugma yun, kinumoy mag-giya ka na. Kay ikaw, Diyos, maugay ang gugma. Inimatag na sa kagabi yun, magapanguli kami, Ginoo, sa mga tagsitag sa kapanimanay.
among ginampo Ginoo, unta ikaw makiguban kanamo. Pinaagi sa iyong banan, Espiritu, maghatod kanamo sa tagsatag sa pinayanan na safety Ginoo. Huwag nga maupoy magabantay kanamo samtang kami magapahulay sa kagabiyon. Magapukaw ka na, maghatod ka na, balik, Ginoon, ining balay, alam po, anan, aron magsimba ka nimo. Kinintan ang magisali sa ngalan sa anak mong si Jesus. Amen.